Pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice nga gilusad sa Cebu Provincial Government niadtung Huwebes, Mayo 1, temporaryu unang gipahunong. Kini ang gibutyag ni Cebu Governor Gwen Garcia atol sa press conference niadtong Sabado. Samtang hugot nga gibarugan ni Garcia nga dili makonsiderar nga ayuda ang pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice sa nagkadaiyang lungsod sa lalawigan. Iyang gitataw nga huwaton lang una niya ang definitive position nga ihatag sa COMELEC sa exemption nga iyang gipangayo. Subay niini Matod ni Garcia kun wa pa gihapon sila'y madawat nga tatawng tubag gikan sa COMELEC, hayan sa Mayo 13 na subling makapalit og tag 20 pesos nga NFA rice ang mga Sugbuanon. Hinumduman ni atong Huwebes, gipaybaw ni Garcia nga nakakuha sila og exemption gikan sa COMELEC. It just shows the dignity of the people. They are not asking for free rice. They're just asking that they can afford it. So, it's a pity nga, I don't know who put it, kana, atong gi-launch, niya. Sige na, after May 13, I'm hoping that I could get a definitive position from the COMELEC.